sa kaap. Ano pa na siyang kaagi karon may kining sa kalalaki nga taga Magdugo, Toledo City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Alan. Mananghidon ako ninyo nga muadto ko sa syudad sa Subo. Mag-unsa man ka dito. Lam ko'y amigo, ma. Iya kong kitabangan nga makasod kong trabaho. Oh, unsa man dong. Ato ning paadtoon sa Cebu City si Alan. Ay, patuan na. Aron din na magsigig standby diri sa ato. Salamat ninyo, ma. Pa, namisugot mo. Hi! Bago ka din eh? Oh, Ila-ila sa data, oy. Ako si Adele. Ikaw? Alan. Guwapa sila si Adilda. Kaming lawas. Hoy! Oh, Mahilis na siya nila. bay. Kulpiya silang makatuto ka nila. Pilit man kayo. Pilit pa sa rugby. Ikaw ba, bay? Igura gani kong tutok niya. Ay sis, klaro na kayo nga naibog ka eh. Kuhaan tani mong uy. Ikaw marunong kay ka. Ha? Ibawag ka sa akong lihok. Uy, ako pa. Bitaw ba eh? Oh. Hinahangi kong Adil. Unya, ang sumay mo gidugayan, ha? Birahi na yun. I love you, Dil. Alan, Basig mo kaingon ka nga presko ra kay ko. Lisod magud kayo kung magtugot ako usok kong feelings nimo. Ako ra gyapon ang magantos. Oh, naino. Tawaan naman ta. ang. Seryoso, man kay ka diha. Bitaw dila. Tininood bining ako nimo. Na-feel man gud na ako. Ah, nga sa ata pa. May chance day ko nimo. Ang tinuodlan. Ganahan si ko nimo. Nga sa ata pa. Uyab na ta. Oh, Alan. Ako na kagisukot. Salamat, Dil. Salamat kayo. Ayaya sa amigo, ha? May uyab naman. Di ka loyan yung taon, bay. Iya. Gisugot ko din taon kong Adil. May pagkabay. May uyab na ka. Akong tao nini, ha? Pag yun, nasaag eh. Wat lang good. Muabot ra lagi na. Del, dugay-dugay na magita nga nagkauyab. May ihang yung unta ko nimo. Unsa man Alan? Maglib-in na lang ta. Ha? Naunsam ka? Dili ka masugot nga mag-live-in ka? Kuan lan. Kining... Dili di mahimo nga magpakasalta? Nagplano ko na, Del. Pero unya na eh, kung may budget na ta. Sa pagkaroon, gusto na ko nga mag-live-in na muna ta. Oo, sige. Mag-live-in lang ta. Okay na ka ining atong ipuyan? Okay ra, oy. Dili ba ako pilian? Ang importante nga, may kapuyan ta. Mao gina akong ganahan nimo eh. Mas inabuton kay ka. Una, kumusta naman? Ha? Ang ansa man? Wa pa kita makapurma diya day? Gusto na kong tanaw sa kong liwat. Wa pa man gidong, uy. Oh, sige lang, good. Huwat-huwat lang ta. Basin pa tayo makaanak na ta. Ha? Dali na ko ni mo patrabahoon? Uday, gusto na ko nga dinhi na ka sa bahay. Aron di ka mahago. Ug aron sa pa mamabdos na ka. Sige dong, musugot ra ko. Salamat, tay.
Kunya, kumusta naman ka din eh? Laay kaayo dong, uy. Kapoy kasi pundo din sa bahay ay. Ay, sige lang. Agwanta lang sa. Kaya kung may anak na unya ta, dili na kalaayan. Dong, may nang kita ko nimo. Naamag ko yung mga pag-umangkon, babae o lalaki. Ako na nato papuyon din niya. Aron bang, bisa ko maglaay. Sige rin. Mas maayo pa, aron may kauban ka rin eh. Bless mo ni Uncle Alan ninyo. Sige na. Please ko, Uncle. Ikaw, Joy, bless na. Ako po, Uncle. Bless ko. God bless you. Buotan man din yung mga bata, day. Sige na, ipahimutang na iyong mga gamit dito, Sod, ha? Oh, Ma. Oma. Gusto ko na bati, day. Mama ang gitawag nila ni mo? Mauna ang ilang tinawagan ako, Dong, Mama. Sa ako mga pag-umangkon, Mama, ginay akong gipatahod nila, dili auntie. Mau ba? Kamura man laging duka ang ni Agnes ba eh? Hain mo na yan inyong iyan, ha? Kaman ito gilakaw, Uncle. Saan mo to siya? Huwag mo ito siya masulti o asa siya paingan. Pasig na ito gipalit si Mama, Kuya. Asin. Sige. Day, Dong. Mangutan ako ninyo, ha? Nganong ganahan man mo nga mama ang itawag ninyo ni Adel? Nga inyo raman ang iyaan. Di manguna na mo iyaan, Uncle. Ha? Unsa dili iyaan? Dili bitaw na mo iyaan. Amok man na siyang Mama. Unsa? Pasaylo ako lang. Gagawin ko kita ko ni mo. Anong imo man gibuhat ako? Anong ang kumusulti sa tinuod? Na may anak di ka? Naglok pagod ko kamusulti ni mo sa tinuod. Masige mo kong biyaan. Adel, Nahigugma ko ni mo lan. Mawa ko musulti ni mo nga may mga anak ko. Kinahadlo ko nga mawa ka na ko. Masaylo ako. nakalitan ako sa pangibawan. Ayon man day ang ilang amahan. Gagmay pang mga bata. Iyan ang gibiyaan. O wala ko'y balita pa niya. Kaya nga nahibaw ka naman sa tanan. Imo na ba kong biyaan? Dili, Alan, luoy ko nimo. Huwag ni samot ang akong gugma nimo. Alan. Tell ko bala ka day. Isipon ko sila nga matuod akong anak. Salamat, Dong. Nilakaw na po ang iyong inahan? Oh, Uncle. Asa mo na siya paingon? Iya ko nung amiga. Ato siya dito. Hey, John! Oh, uy, Hey, Joy! Ablihin ko, ke! Naana si Mama. Ni ano daay ka, Dong? hubog ka? Jesus, nakainom lang good kamay. Bichat man ko ng akong amiga. Birthday niya pa. Ako alas ang giadto. Di ba labi mo ang birthday sa mga amiga? Kunya ang mga bata, imong gibiyaan din eh. Jesus, okay naman na. Uy, kay mga dako naman good na. Di na mapas mo kayo. Nakudan ang kaldero. Naaraman din ang kaldero. Adel. Unsa? Nilakaw na po ang inyong inahan? Kaniya pa man to siyang udto nila ka, Uncle. O abi siya musulti kung naasa siya paingon? Wadto ko na to siya sa iyang mga amiga, Uncle. Hindi niyo na mo ah. Kaya ako pangitaon ang inyong inahan. Asam ka naglaglag sa di. Nagkara ng ni Behana. Oy, Alan, asa man ka? Nangita ko ni Adel nang. Oh, si Adel di ay mong gipangita.
Nung nasunahan ay, nag-inom-inom, niya na pa'y lalaki nagakos-gakos niya. Sa? Laras ka din. Lingaw kayo nga naging kuba sa mga lalaki. Tagay pa! Animal? Ikaw ka sa lalaki. Aral! Alan, niya ka? O saan man ang imong gibuhat, ha? Isaba ka ba ining laki, ha? Ganun ba yung gisaba, kuya ba may? Ha? Usa! Alan, nalay mo nagipang-ipa sa mga gamit. Bubiya na ko ni mo, Adel. Alan! Grabe ka. Huwag kay kaluoy. Gidawati ka. Ingon man ang imong mga anak. Kaya lagi nahigugma ko ni mo. Pero kinang imong gibuhat ako. Kaya naguya-buhyag ka. Bisag na ako sa imong kinabuhi. Di ko ni madawat, Adel. Alan, pasaylo ako. Tagilin kong lagi kayon. Ganuwang naman gusto ka ako. Lingaw-lingaw naman to. Lingaw-lingaw? Ha? Ha? Lingaw-lingaw ng may lain kang lalaki? Di ko ni madawat ang imong gibuhat ako, Adel. I'm sorry. Ubiya ko ni mo. Bahala ka na sa imong kinabuhi. Nang ika'y ibigin ko, akala ko Gipili na ko nga biyaan si Adel. Kaysa mag-uban mi nga iya lang kong buangan. Kanimo, Adel, kung naminaw ka man karon, pag-usab na sa imong kinabuhi. Sa bago karon, minyo na ko. Gihatagan ko sa Ginoo og buutan nga asawa nga mao si Alot. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RNN. Mana so sa ka up. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mogining sa kababae nga taga Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Alma. Mga anak, ayaw mo kalimot sa akong gitudlo ninyo ha, kung unsaon pagbuhat og lampara. Isod ang pabilo sa botilya o nya butangan og gas aron hayag ta inig kagabi Nanong ngit-ngit man ta inig kagabi, ma. Unya, ang ato laging mga silingan kay hayag. Unsa din ang suga sa ilang bay? Angang, naman na sila'y kuryente, mga anak. kanindot nila pa no. Naam sila kuryente. Ah, Ay, kay sila, kita, iragabi ngit-ngit kay ta. Pasensya lang una mo ha, mga anak. Unsaon, maupa man ni atong makahayagod. Pero dili lang kita magpakawa sa paglaom, mga anak, haba? O, ma. Hala, Ate Hilma, unsam na nagsigas bongbong sa atong silingan. Hala, oh. Atong tawagon si mama na. TV, nak. TV ang tawag, ana. Wow. Kanindot no, kay naanay TV ang atong silingan. Makalipay kaayo bisag dili atong TV kay makatan-aw naman tag TV. Tong Binchi, tay Hazel, ato ta sa tong silingan na. Tan-aw tag TV. Sige ate, tanaw ta. Sakto kay apling lang pultahan. Tada. Lipayan ako dong uy. Kay nakatanaw na kitag TV. Karon pag kita nakasuway ingon ani no? Oh.
Ay, hala. Kisirad-an man tati. Basta ilang bintana. Ilang kisirad-an. Uy, Manguli na lang tadong Benji. Tay Hazel. Kalain nila, uy. Daw, man kaayo sila sa ilang TV. di sila gustong magpatanaw silang TV. Dong, day. Ni aman tay radyo. Maminaw na lang tag mga drama sa radyo para malingaw ta. Ayaw na mo paghilak. Diyan sa mantanang yung mga bananal mo, uy. Saging man na, down sa saging mo. Sagdi lang. Lami man akong pamati. Basta down sa saging akong bananan, be. Kalo, uy. Down sa saging. Bala mo. Dili ko mo tagad ninyo. Ma, pa, ato mi sa silingan ha. Mutanaw mig TV. Di ay piso o kada usa ninyo. Waa. Nga naman, ma. Ibayad na ninyo dito para dili mo sirad-an sa pultahan. Bayad mo og piso kada usa. Ayaw na lang miya tagig kwarta, ma. Kay makakita man gyapon mi bisag gisirad-an na nila ang pultahan. Kay muli-li raman mi sa giwang sa ilang bay. Onya, dili lang mi magsaba sa akong mga manghod. Sagdi lang mga anak ha. Moabot ra ang panahon nga maka-TV ra sad ta. Yay! Pero kinahanglan nga maningkamot gid mog eskwela aron makabot na tong atong mga pangandoy. O, ma. Sam, kalma, oy. Huwag China sa inyo. Tiniil mo kang nisod na eskwelahan. Wa may ikapalit akong mamagpapa. Agabiga. Sinilas lang. Di mo makapalit. Onda eskwela, oy. Hilak ka, hilak. Bala mo. Di pala po sana ako sa pikatunggan ng inyong isungog na ako. Akong hunahon-naon ang akong pangandoy. Maong dili ko magpada sa mga tao nga kusog kayong mudaog-daog na ako. Dili! Nag-graduate na gyud ko sa elementary. Dong, Benji, pagtarong kita sa tong pag-eskwela ha, para makapalit ta og dako nga TV. Unya, makapataod tag kurente sa bay. Ote, magtarong gid ko sa akong pag-eskwela. Hasta ko ti Alma, magtarong kit ko. Og mas labaw kong maningkamot para na tong tanandong, day. Anak, Alma, salamat kay nading kamot yun kanak. Og dili kay ikaw lang, hasta ang imong mga igsuon. Salamat kaayo. Kay mo eskwela gyud mo bisan og white chinilas. Unya, gisi-gisi pa gyud ang inyong mga biste. Karon nga nakagraduate na gyud ka. Nakagraduate na ka sa high school dahil, Alba. Na ako'y maayong balita ninyo. Unsa man, Papa? Naanatay kuryente. Dili na dito magamit og lampara ini gabi pa. Oh, mga anak. Samot nga ganahan ming maningkamot, anak pa. Aron mahawaas mo na mo sa kalisod. Aron makabawas mi sa tanan niyong sakripisyo para namo. Walang damhadong Benji og day Hazel, no?
Kanus pa lang ko itong nangandoy ta nga maka-TV ta. Unya, atong bahay kay payag pa. Karon, nakapatukod na intawon tag-anam-anam sa atong bahay. Anam-anam na natong natuman ang atong mga pangandoy. Gikaluyan gid intawon tas Ginoo. Maugid ti Alma. Tungod sa sobrang pagpaningkamot nato, nakagraduate gyud ko sa kursong seaman. Ug si Dehisil, kay maestra sad. Maog yun. Huwag kita magpakawa sa paglaom, te, kuya. Ug basta ning kamot pagitag maayo. Oh, tanawan ninyo ang bahay sa atong silingan. Kung unsay porma sa ilang bahay sa una ba, maulang gihapon ang karon no? Bitaw no? Uy, kausaban ang ilang kahimtang. Huwag gid sila makapausap sa ilang bahay. Kaluoy nila. Kana, tungod kay dili man sila makamaong mo share kung unsa may naa nila. Pero, abi ninyo pa? Wa ba ko magdumot nila. Nagpasalamat hinuon ko kay tungod nila. Mas naningkamot mi nga mulambo ang atong kinabuhi. Mas nangandoy mi nga makabuot ang mga butang nga among gipangandoy. Maugin na isakto, nak. Karon, sobra-sobra pa ang gihatang nga grasya sa Ginoo nato. May mga gamit as bay. Ug makakaon na sa tag mga pagkaon nga gusto natong kanon. Nga wa na to matilawi kaniadto. Karon nga, blessed naman kaayo ta. O nahawas na tas kalisod. Gusto na ko nga mutabang tas mga tao nga sama natong kahimtang sa una sa gagmay pa mo. Basta padayon na gyud sa pagpangandoy, mga anak. Ubanan sa pagpaningkamot ug pagampo sa Ginoo. Makabuot gyud ang tanang gustong kabuoton. Bisan og 22 years na ang nilabay, dili gyapon ako makalimtan ang among kalisod sa unang panahon. Og mauni ang among gihimong inspirasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Anya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsuko. Isipin ikaw lamang durusa at hindi lang ikaw ang ayaw lang mo pangaway na ko. Wamanda mo ilapti. Kasaman to na nagkul. Tagala, pero kasi nagdukol ni Malmer. Ayaw lang ko ninyo pasakit eh. Wabayata mo maglapti na. Huwag ko mangilabot ninyo. Ato yung dayugan si Almer, be. Ato yung tabog sa lunangan. Ayaw. Dayong dali. Dali nagibuhat sa akong anak, ha? Ay, mama. Sibat, mama! Sibat! Giun sa mangkas mga bata, nak. Nganong ila ka mang gidayungan? Ilaon da kong itambog sa lunangan sa kabaw, ma. Magani na nabot ka. Ay nganong nigawas man sab ka. Nakadungog man kunay. Nagduwa nga mga bata. Maong nihinay-hinay ko doon nila kay maminaw ra ko kung magunsa sila. Ila maninon ko gibugal-bugalan. Ayaw na pata kagawas, ha? Aron dili ka binuangan sa mga bata. Ma, nganong butamang ko? Unsa may hinungdan nga nabutamang ko, ma? Dako ang akong pagtuo nga. Usa ko sa nakatampo sa imong gidangatan, anak. Ano man, ma? Sa gimabdos pati ka. Wa milaing panginabuhian si papa nimo. Ang pagpamaligya ra gyud og sudan og linungag nga mais. Og human ko makaluto og sudan, ingon man mais. Maligo ko kay init makayo nga akong lawas.
Og dako ang ako pagtuo nga ako mo'y hinungdan sa imo karong pagkabuta. Kay gikan sa init at tukos bugnaw. Mao ba, ma? Anak, ayaw na pagilak. Kay dili man gud ikaw reingon, anak. Daghan ang sama nimo nga nawad-an sa kahayag. Pero padayon lang gihapon sila nga nagpakabuhi. O na, anak. Pa? Ayaw ka gool nga buta ka. Ang importante, nga buhi ka. Pa? Dako na lang ko. Pero wag hapon ko'y kalipay. Wan ako makita kung unsay dagway sa kalibutan. Ay, wan kapuslanan nga mabuhi pa ko. May mamatay na lang ko. Oh, gusto, magpakamatay ko. Maghiko ko. Aron, dili na ko magantos pa. Nahigot ko na apisi sa kong liog. Inikambak na ko ining akong gipatungan. Mamatay na gid ko. Ginoo, pasaylo ako ining akong pagabuhaton. Dili na ko gustong magantos pa. Pasaylo ako, Ginoo. Mer, ginagoy gida para nimo. Ay, Ginoo ko. Kanong nimo gig? Isi mong liog. Pasagdi ko ba? Pasagdi ko. Gusto na ko magpagamatay ba? Pasagdi ko ba? Gusto na kong mamatay! Sa agi mo pagabuhaton nga magpakamatay ka na! Dili na ko makaanto sa ining akong kahimda ba? Gusto na kong mamatay! Elmer! Kung wa ka pa makitis imong amahan, hayan, patay ka na. Anak, ang pingi ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nimo. Pero magunsa man ko, ma. Magunsa man ko. Unsa may akong kaugbaon nga usa man ko kabuta. Ayaw pagpakawa sa paglaom, Almer. Daghan ang sama nimo nga nagpakabuhi, bisan og nawad-an silang kahayag. Pa. Sige lang, anak. Mangita kog paagi nga malingaw ka. Unsa pa? Imo kong paiskwilahon sa Speed Center? O, Almer, na ako'y kaila og iya kang tabangan nga makaeskwela. Awan saman, muskwila ka? Oh, muskwila ko ba? Mas maayosab nga miskwila ko. Aron na ako'y makamahuan. Kumusta ang imong pag-eskwela, anak? Okay naman pa. Nalingaw rasad ko. Mayo hinoon. O nalipay sa ko nga nagtanaw nimo nga malipayon ka na. Kung wa pa tingali ko nimo maabti nga naghikog pa. Patay na tingali ko. Ay, anak, bisan kanong sa ayaw gyud pagunahon na og daotan sa imong kinabuhi. Ayaw kutlua ang imong kinabuhi. Hinoon, dawata kung unsa ka. Oh, pa. Mahimong may tumong ang Ginoo kung anong iya kang gipakataw nga usa ka buta. Um, wata may ibaw nga kung iya ka pang gipakataw nga makakita.
Maparihas ka sa uban nga, nagbugoy-bugoy, nag-adik-adik, nag-abusar silang pagkatao. Pa, Bisan to, di ka makakita. Buutan ka nga pagkaanak. Butang ka na nga wa sa uban. Maong aron ka magmalipayon, dawata gyud kung unsa ka. o pa. Dali aras panahon dong sa. Wala gyud mahibawi nga duha na manday ka katuig sa imong pag-eskwela. Maugid pa. Mura lang ugwa. Kuan day pa. Mananghid ko nimo nga muundang ko eskwela. Ha? Nga naman. Mo training ko og massage therapy. Oh, sige, kung mo ni makalipay ni mo na. Sige, buhata. Welcome sa mong center, Brad Almir. Salamat ninyo, sis. Wakay angay nga kabalakan din hi, Brad. Mga buotan man itong mga kauban din hi. Bagid, Brad. Indot din Brad kay way manglibag na to kay di man tabga kita. Oh, kamugid. Bitaw, Brad Almir. Mas nindot din hi kay magkasinabot man ta. Kay mauman ang lugar alang nato nga napagnans kahayag. Bisan pa man og hawa na to makita ang kanindot sa kalibutan pero magpakabuhi gihapon ta. Salamat ninyo, sis. Paningkamot nga makaton ka, Brad. Kay kung makagraduate ka na, mahimo ka na sa papakabuhi nga ikaw ra. Congrats, anak. Congratulations, anak. Nakagraduate ka na gid sa imong gieskulahan nga massage therapy. Salamat ninyo, ma, pa. Karon, andam na kong magpakabuhi nga ako ra. Bisan og usa ko kabuta. Isip mo'y litong-lito sa mismong malimot. Bakit akidayang iyong mundo? Karon, 20 anyos na ko o nagtrabaho na ko. Sa mga naminaw karon nga parihas na ko nga naay kapansanan, ayaw mo papakawa sa paglaom kay maluoy ra gihapon nato ang Ginoo. Makakita na ta og atong panginabuhian. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RNN. Mao kita mga ikalang kaagi ni Almer nga taga Kuwakuhon Dunggoan, Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagalakan, pagsubok. Ang mong kaagi kibahatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamulusap mga higalak, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakaw. Iabis lang nining tulumanon, handumanan sa Sakawi Care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na gayon, salamat sa inyong pagpanis. Handumanan. So,
siyang kaagi karon, mo kining usa ka babae nga taga Danau City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Almera. Unsa may naaanak nga gusto makamakikstorya na mong papa nimo? Unsa man na ka, importante, nak, May trabaho para ba ko? Pa. Nakailan naman yun mo ni Melanie, di ba? Oh, ngano man. May problema ba mo? Ay, kung unsa man na, kamuray makasulbad, anak. Dili nami mag-apil-apil ni mama ni mo, uy. Maog yun. Si Melanie ang angay nimong istoryahon og dili kami, nak. Wa man may problema, maoy. Gusto lang ko manangin din nyo. Una ko ni buhato ng akong plano. Nga unsa man. Makigminyo na ko ni Melanie. Pa, ma. Oh, sigurado ka, anak? Una-una asa nagmaayo, uy. Ayaw decide yun. Oh, dugay na mo ni Melanie, pero... Ma, naibaw kung di kaganahan ni Melanie para na ako. Pero nakasiguro na ko, ma. Please, suportayo lang ko ninyo. Kung maunay imong desisyon, kung maunay imong gusto, nak. Sige. Padayon na kung unsay makalipay, di mo, anak. Oh, salamat pa. Wala gid kay mahimo, ana. Bisan og dili ka ganahan ni Melanie para sa imong anak, ayaw na lang pagsupak. Bas hindi ay og maayo ra gyud ang tao si Melanie. Unya wala nimo hatagig chance nga magkaila mo klaro, di ba? Musugot ko. Pero inighuman sa kasal nila, kinahanglan nga ari sila puyo uban namo. Almira. Congratulations ninyo, anak. Salamat, ma. Thank you, tita. Mama, pagmama na nako. Salamat, ma. Heto o di ay. Karon nga minyo naman gyud mo. Gusto na ko nga adto mo puyo sa bahay, ha? Aron makatigom una mo, okay? Oh. Kalahom ko dato, babe. Babe. Di ba nagsabot man unta ta nga dili ta makig-ipon ni bisan kinsa sa tong ginikanan? Ngano ni sugot man ka nga anitas inyo? Babe. Sakto man sa mama ba? Mas maayo og ani lang una ta para makatigom ta ba? O temporary man sa ta dinhi. Ug usa pa sab, gusto kong magkasuod mo ni mama. Gusto kong maibaw siya kung unsa ko kaswerte kay nakaasawa ko gwapa. Nya, buutan pa gyud. Lagi. Sus, maayo gyud ka mo ulog-ulog ta? Di mo ko na ulog-ulog ako agud. Dali na, bi. Unang gabi iron sa atong kasal, ha? Buhat na tag baby, ha? Jeremy, I love you.
kadali ras panahon, babe, no? 10 years na manita. Lagi? Mura ka sa alang ganit ang gikasal. Karon, duha na kabuka tong anak. Oo, ug puro pagid lalaki. Gusto na sad kong nga doon na unta tay babae, babe. Mag-ampo lang gud ta, babe, good. Ngatagan tag babay. Mama, can I invite my friend later? Si Ate Rona. Maluoy man gud ko niya kay siya friends. Unya iyang mama o iyang papa patay na. Uy, mao ba na? Kaluoy good. Sige nak, pariya lang sa bay. Welcome ra kay siya din eh. Kanindot nilang tanaon duha, no? Lingaw kay si Mason, no? Pila na kabuan nga mag-anihan din ni si Rona. Magkasinabot gid sila. Og pinangga sad kay silang duha ka magsuon ni Rona. Lagi? Unsaon nga, gamay pa man iyang manghod. Dili pa sila magkasinabot. Bisan og maguwang og pila ka tuig si Rona ni Mason, pero magkasinabot gyapon sila. Magkasinabot mo lang? Si Rona naman lang gani mo ipirmi mo gawa sa baba ni Dong Mason. Ganahan kit kuno kaayo si og older sister. Buutan man sa bata. Luoy lang kay wa na ginikanan. Og nisod pagkakatabang sa ilang silingan para na siya kapuyan og makaon. Babe, unsa ka kun ato na lang siyang sagupon? Aha? Okay rani mo, ha? Total, ganahan sa kay kutag babae nga anak. Ikaw? Pwede naman sad. Ganahan na sabi ako ni Dairona. Salamat, Kuya Jeremy, ha? Ate Melanie, nalipay kit kaayo ko. Ay napagkuya na ako. Pagpapa na ha. Ug magmamasad ka kang Melanie. Papa, Mama. Sige, tana, pangandam kay manlakaw ta. Manglaag ta. Hain man si Jeremy. Sa'yo siya nilakaw, ma. Kauban niya si Dairona. Magpalit ko na sila sapatos kay hapit naman magsugod ang klase ni Rona. Mao ba? Maayo hinuon. Abi ni mo, nalipay ko nga malipayon si Jeremy nga ni Aserona. Kay gusto kaayo siya nga may babae nga anak. Saon, dili ka man makahatag niya ana. Ma. Pasalamat ka nga niabot sa inyong kinabuhi si Rona. Kay kung wa pa, basin og dugay ka ng gibiyaan sa akong anak. Anong nagilak man ka? Gusto may problema, ha? Babe, kung wa pa si Rona, biyaan day ko ni mo. Dili, babe, oy. Ano good taon? Ingon magod sa mama ni mo. Nga gusto gid kayo kag babae nga anak. Pero unsaon man ako nga dili mata makabuot ko si atong anak. Babe. Mao gini akong pangandoy. Nga unta babae ang akong kamagwangan. Pero niya naman si Rona, babe. Mong ayon na pagunahon na ana. Babe, dali ba sobra na imong gihatag ang pagtagad ni Rona? Basin og mawani ang atong mga anak-anak. Unsa? Babe, naluoy lang ko ni Rona.
Kay wa man na siya makasuway kung unsay pagpangga nga bation gikan sa mga ginikanan. Maong gusto ko ihatag niya ang tanan. Ang tanan niyang gusto. Ayaw lang kayo palabi, babe. Oo, ganahan ko niya. Buotan gid kaayo siya. Pero wa magutag kay baw kung sa klesihas pagkatao ang ginikanan niya. Babe, dili na to i-judge si Rona. Kung unsa man ang iya mga ginikanan. Okay? Ang importante nga buutan siya. O sige na, katog na. Kay nag-overthink na ka. Happy anniversary, babe! Wow! Flowers! Thank you, babe. Mag-dinner date taon niya, ha? Okay? Ato lang ibili ng mga bata nilang mama. Okay, babe. Oh, babe, nga naman ka. Gamay ralig na yung gikao, no? Sa manwa ka ganay? Mag-order taglain. Ayaw na. Okay ra ko. Kuan lang, babe, kanang... Hambot, uy. Walang ko kasabot sa kong gibati. Ha? Nga naman, okay pa magkaganina, di ba? Maugani. Wa ko kasabot nga nagikulbaan kong kalit. Basin og tungod na sa kalipay mong paspas ang kulba sa imdugan. Ato rong adlaw. Gwa kay lang yung nanaon karon, okay? Oh, si mama, oh. Ay, si mama sa giingnan nga, di ta sa mukon. Tubaga lang. Basin og importante na. Basig unsa ray tuyo, ani. Hello, ma. Unsa may... Anak, si Mason. Oh. Iami sa ospital karon. Ari na mo pagdali. Nga naman si Mason, ma. Ha? Nga no? Thanks God. Okay na si Mason. Asya di yung gaban, pero dili rin kayo laom. Ubay gani, kay nada siya dayon din sa ospital. Salamat, Dok. Okay. Excuse me. Ma, utsam ni nita mo eh. Nga nung naamay dinunggaban si Mason. Wa ko mahibaw ugod si sinugdanan sa tanan, nak. Pero mauna na akong nadunggan nga nagsyagit-syagit si Rona ug niingon nga ako siyang papa ug iyaning gidunggab si Mason. Usa? Kinuo ko. Hayang magkaroon si Rona. Wala ko mahibaw, dong. Ayaw nagpasudla tong bataa sa bahay, dong, ha? Kay kuyaw siya. Duda na ako, murag may sakit to siya sa utok, dong. Salamat sa Diyos. Nga okay ra ka, nak. Babe, pasaylo ako. Kumpiyansar kay ko. Sakto ka. Sayop ang akong gibuhat nga gihatag na ako ang tanan ni Rona. Tungod sa sobra na kong pangandoy nga anak ng babae. Wa na ko makauna-una nga safety ba nga itong anak? Babe, wa kay sayop. Dili sayop nga gipangga ni mo si Rona. Sa tinuod lang, naluoy ko naghuna-huna kay basinog may sakit gid siya sa utok. Pero babe, dili na gyud ko musugot nga muduol pa si bisan kinsa sa atong mga anak. Dili na, babe. Ug di na sad ko mag-adapt og anak sa laing tao. Di na ko musugot nga mapiligro pa ang kinabuhi sa akong mga anak. Tungod sa pangandoy nako nga may anak nga babae. Kontento nako sa atong mga anak, babe.
Wa na lang na mo pangitaa si Rona. Pero mas gidublihan na mo ang mga security lock sa bay. Nagilty sa ko sa akong gibuhat nga pagkonsinti sa akong anak. Og nakarealize ko nga wa gyud masayop og pili si Jeremy ni Melanie kay andam gihapon ning ipasaylo niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RNN.